And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Piling mo. Abigail, wait! Paspasan mo ka. Ayaw paglingi. Oh. Kupot ka. Unsa? Mukupot ka? O dili? Andy? Abigail. Jeric? Close mo? Ha? Kupot magas kamot niya, gud. Andy? You mean this? No, I guess not. Di mi close sa mga batanon pa mi. Sa gikaingon ko na kaganina, I used to bully Abigail kaniadto, but Ug dili na karon. That won't ever happen again. I'm too old to bully a beautiful woman like Abby here. Jeric, buhi lang ang akong kamot. Ma-conscious ko. Kay? Kay hait ang akong pad. Mas humok pang imong pad kay nako nga babae. It's okay. I like it rough. Hey! Nawala lagi mo. Dali na mo. Andy, dali na. Nagpaabot na nato si Lola. Ah, kadiyot lang. Si Abby. Musunod na sila. Kuya, ikaw na bahala ni Abigail, ha? Di ka bati ka? Ako na kuno'y bahala nimo. And so? Kinsa may bahala nako. Febs? You can take care of yourself. Let's go, Abigail. Jeric, ayaw lang kog kuruya. Feby, dali na. Sunod na namo. Ah, nagsunod ko. Shit. Shit. Giparukan gyud niya ang iyang giingon sa una. Nga sa sunod mo pa nagkita, dili na mi kaila. Well, I'm sorry to say, nga barugan ko usab ang akong giingon nimo, Jeric. Nga next time nga magkita kita pag-usap, ipaniguro ko nimo maako ka na gyud o dili ka na makabuhi pa. Shit. Murag nagpakita siya interes kang Abi. Oh, shit. Mao ba lang gani pagkita nila pag-usap? Leche. Nahinumdum na hinuon ko nga bisan sa tingog pa lang ni Abigail kaniadto nga iya nadunggan, na interes na siya niini. Shit. Ayaw kong ingna nga mamahimo na kong karibal ang suod na kong hikala. Damn it. Dili na mahimo. Dili ko katugutan nga mahitabo kini. Dili mahimo makaribal na ko si Abby kan Jeric. Dili kid mahimo. Pero kung dili man gid og galing kapugan ug magpakita gyud og interes si Jeric niya, ipaniguro kong ako paghihapon ang makaangkon kan Jeric. Ako lang si Jeric. Ako ang nakauna niya. Busa ako siya. Ah, gikamay na ko ni Dana. Magdali ko. Ah, coming! Wa na gibuwag yan ng Jeric si Abby. Nagsige na siya sunod-sunod ini. Bisan asa papaingon si Abigail. Bida. Wapo sa pa ning igsuon ni Dana. Gusto sa barug. Ug usa na ka successful nga businessman. Huh. Nganom day? Mas kuwapo mo gihapon ko. Nindot sa kong barug. Di pa lang ko successful sa pagkakaroon. Pero, mulampos ko. Ipaniguro ko kana. Ah, nagpalahi pa sila lamisa. Idag niya sa pinakasuok nga lamisa na himutang si Abby. Pakita ko kayo sa dagway ni Abby ang pagsupak, pero pugusos ni kanahanda. Di pa nagsamo kay kalamig yung. Kung mahimo ko palang isinggit inis kadaghanan nga ako ka, Abigail. Ako ang imong uyab. Ug dili ka na mahimong kuptan sa uban. Kay ako ka. Ako lang. When you hold me in the street. Wow, kanindot sa music. Abigail, can I have a dance with you? Oh, dili ko kahibaw mosayaw. Let me lead you. Come. Di man tingali mamuypoy ang akong kamot sa pagpaabot nga imong dawaton, di ba? Sige. Diri ta sa tungas dance floor. Ha? Jeric, kita ra'y manayaw. Kaumwaw. Let's take the lead. They will surely follow. So good ko ang ana nila. Pero kung makita na nila nga may nanayaw na sa tunga, labi siguro musunod sana sila. Here, dinhi ta. Ibutang ang imong kamot diri sa akong liog. Oh. Kuptan na sa kasi mga hawak ka. Oh. Bigfoot ka. First time or gikanan ka lang yun? Both. Makes sense. Shit! Nakigsayaw siya ni Abby. Hugot pa kaayo ang iyang kinuptan ini. Murag dili na gusto momuhi. Ah, let's cute. Murag ni-ulpon na ang akong kaspa sa selos. Ako ang angay diha nga iyang ikasayaw. Ako ang dapat diha siyang atubangan. Shit! Shit! Duolon ko siya. Ilugon ko si Jericho kani Abigail. Palabot sa kontra ng bining ilo ni Abby. Nice ang music, no? Andy? Unsa? Makamao ka mo sayaw? Kamao sa? May mo bang isayaw ko nimo? Tara. Ay! Ay! Wait! Ayaw na pagdali. Matumba na ko akong gown. Andy? Second every thought. Si, daghan na misunod sa pagpanayaw. Hey, pagtuko. Gusto ko makita ang kanindot sa mga mata. Kaya, look at me, please. Better. I never knew na maingon ka na niini, gwapa, sa atong pagkita kong usab. Used to be chubby. Kini mga aping chubby kaayo ni Creto. Mao nga, sigihan ko nimo og sugsug. Ug di ka ganahan ako kay mura kog baboy. That was before. Pero dili na karon. You are the total opposite sa Abigail nga akong nailan kaniadto. And I'm sorry for that. Okay ra, dugay na to. Mga bata pa ta ato. You are so beautiful. Salamat. Me. Hi! Hi. Babs! Ceci! May mo bang ma-arbor makadiyot si Jerry? Jerry? Right? Oh, gusto na kong maka-get to know each other sab mi. Taod-taod naman mo nakauban. Daghan na gyud mo nahisgutan, no? Nya, while kami, karon pa mi makaila sukad. Dili ba, Jerry? Can I? Oh, sige. Oh, thank you, Sisi. No, Oh, dili ka gustong makigsayaw nako? No, it's not that. May kog na ta ni Abi nga No, it's okay. Ayaw ko na ko na ah. Mas maayo nga masayaw si Feby. Nakasiguro ko ana, mas malingaw ka uban niya. Dili ba, Febs? Yeah, right, sis. Mas magalingaw ko. Thank you, Sisi. Okay, biyaan na mo. Abigail! Dili ka ganahan makigsayaw nako? Oh, that's sad. Kay dili lang sayaw ang atong gibuhat sa didto pa kita sa usa ka class. Phoebe, you seem to forget. I don't. Wa ko makahimo sa pagkikalimot nimo. Now, dance with me. Phoebe, sayaw dili gakos. This is how I dance. Hilabi pa sa lalaki nga akong gikamingawan. Pila na ba katuig? Oh, yes. 4 years to be exact sa sunod nga semana. Wa pa ko malimot. Not even a tiny detail sa atong panaguban. Should I be grateful? Dili kinahanglan. Pero ni atong panagkita pag-usab karon. You could say so. Magpasalamat ka nga nagkita kita pag-usab. Miss you so much, baby. Sa akong kamingaw nimo. Gusto na lang kong hagkan ka bisan dinhi sa tunga-tunga sa dance floor. Uban ni ining daghang mga tao. Don't you dare do that. Dare me. Phoebe, I miss you so, Jeric. Kagsulti ka sa amo ko. Hi, Kuya. Febs. Oh, Yeah, sure. Sis, for real na unya ta. So, angay lagi ta nga magkaduol ta. Thank you ha sa pagpakigsayaw nako. Kung karon sa mga mo sa pagpiya niya. Mayos, wala sila magkapares na Andy? Jerry. Sila lagi si Kuya Feby. Sikit lagi kaayo. Lagyo lagi ta. Di na. Kadiyot lang ha. Ihatod sa teka balik sa tong table. Ali? Ha? Mao pala gani pagsayaw na to. Ihatod na ko nimo. Mangundag na ta. Oo, kuan kanang sakit magkalit ang akong tiil ko. Huh? Sa ako tingali ning sapatos. Sorry ha. Ah, it's okay. Sige, manlingkod ta balik. Kuya, biyaan sa mo namo, kuya, ha? Ah, yes, it's okay. Okay na mi diri. Dali ba, Charik? See you around, sissy. Gusto na ko malingkod. Gikapoy na ko. Gikapoy na ka o naglikay ka na ako? Galikay ko nimo, okay na? Kung dito rin sa tubag. Well, I'm sorry. Pero, news flash, baby. Dili ko mobati og kakapoy sa pagukod nimo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!